Sunod-sunod nga gilungkab ang tulo ka mga pampublikong eskwelahan sa barangay Babag, Lapu-Lapu City. Kapin sa 50,000 pesos ang nadagit. May aduna na bay lead ang eskwelahan kung pila ang nalambigit sa pagpangawat? Sa kuha sa CCTV sa naasoy mga eskwelahan, makita nga nag-inusara lang ang kawatan. Ug base sa pamayhon niini, nagduda ang mga principal sa tulo ka mga eskwelahan nga posibleng samang sospek ra ang nihimo niini. Unang gisulod sa nag-inusarang sospek ang Babag 1 Elementary School ug Babag National High School niadtong Sabado sa kadlawon. Sa CCTV sa Babag 1 Elementary School, makita kining usa ka lalaki nga nisuway pa pagpananaw sa unsa may mahimo niyang makawat sa kantin. Apan kay nakita niyang daway sud ang kantin, tagsa-tagsa niyang girombo o gilungkab ang nagkadiyang opisina ug mga classrooms sa grade 2 ug grade 3. Gawas lang sa jacket, sulod sa Master Teacher's Office, walay laing nakuha ang kawatan. Pag-assess na mo, wala siya after sa mga sa mga laptop, sa mga butang. Mura kang yang mga kwartas. Ug kay gatapad lang ang Babag 1 Elementary School ug Babag National High School nakuhaan pa sa CCTV nga nilipot sa luyong bahin sa eskwelahan ang maong lalaki ug nilabang paingon sa Babag National High School. Una niyang gisulod ang Lantaw Building agi sa luyong bahin sa Physics Lab. Girumbo usab niya ang canteen ug Teachers Co-op. Lakip sa iyang gisud kining admin building ug gipanglungkab ang tanang mga opisina dinhi. Madungog pa sa CCTV ang saba nga mugna sa pagpanukdok niya sa mga padlock. Padayon siya sa pagpanglungkab sa tanang mga opisina sa admin building hangtod sa alas 3 sa kadlawon. Duha na ka mo kamong wardya. Yeah. Wapo ko kay baw nga wala ka bantay kay sila kung siguro ginabantayan. Nakuhaan pa ang iyang paggawa sa Babag National High School balik ngadto sa Babag 1 Elementary School. Apan wa na makuha sa CCTV kung asa siya nigawa sa Babag 1 Elementary School. Ang naasoyng mga tunghaan parehong aduna untay mga gwardya. Matod sa principal, niabot gayud ngadto sa 44,559 pesos ang nadagit sa suspitsado diin dakong bahin niini gikan sa accounting office ug sa canteen. Ang tanang mga drawer sa table gyud nablihan kita nan. Nakaabli man siya sa kanang vault nga gibutangan sa kwarta. Na-recover dito sa accounting office ang nagkadiya mga tools nga gituhuang mo'y gigamit sa suspitsado sa pagpanglungkab. Matod sa duha ka mga principal, napablatter na nila ang insidente ug nagpaabot na lang sila sa resulta sa investigasyon. Ug kaganihang kadlawon, ang Babag 2 Elementary School na usab ang gibiktima. Sa CCTV sa eskwelahan, makita kining usa ka lalaki nga nagnapsak ug nagmask nga mikatkat sa kural pagawa sa eskwelahan. Kay nabantayan di siya sa gwardya, gigukod na siya hangtod sa gawa sa eskwelahan. Nagtuo ang gwardya nga gibug-atan na ang sospek. Kay sulod siyang napsak pulos mga sinsiyo, gikan sa kantin, busa iya kining gibiyaan. Lakip sa gibiyaan sa suspitsado ang iyang tsinelas. Wa ko kabalo pod na nasa ikauban o unsa ba na may dala kanang kutsilyo. Mo to nga ang bag na lang kung gibalikan ng bag kay gibutang mo na niyang bag kay bugat man puro man sinsilyo. Matod sa canteen in charge, ang mga sinsiyo nga niabot sa 25,080 pesos halin nila sulod sa duha ka adlaw. Na-recover usab sulod sa canteen ang kutsilyo nga gigamit sa pagpanglungkab sa mga classroom sa grade 6. Ang napsak nga gisudlan sa sinsiyo iya sa usa ka grade 6 student nga nahabilin sa classroom. Ang kwarta sa sulod sa classrooms nga gisulod sa pitaka sa mga teachers nga contributions sa mga bata sa SPTA maoy nadala. Murag mga kuan siguro, mga more or less mga 15,000 sir no if kuan na to ang 3 classrooms total. Wala makuha sa CCTV ang dapit di iniagi ang suspitsado apan duda sila nga posibleng didto sa kural sa luyong bahin sa eskwelahan ni Agi. Dinha niya ng kural gituhuang ni Agi ang nag-inusarang suspitsado. Gawas nga adunay septic tank ug putol nga kahoy nga mamahimo niyang kapatungan, luyo niya ng kural nakita usab ang usa ka hagdanan. Ang profile niya maugyod kay nakuha pud sa CCTV na mo although dili kay klaro pero makitaan gyud nimo nga gamayon pud siya. Sa latest incident karon ang sa Babag 2 ma'am na ay persons of interest ang barangay ni coordinate na dito ang investigator.
Ses, nanawagan karon ang mga principal sa tulo ka mga eskwelahan ngadto sa Lapu-Lapu City Police nga unta masikop na ang suspitsado aron dili na kini makapanglungkab pa og ubang mga eskwelahan. Ses? Daghang salamat, Luan May Rondina.